Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Gihulungan mo mo to. Wa pa ako malimot sa imong gipagsuryan ako ha. Ha, pag mo nalimot ko, wala. Miss Patay ka, ikaw di mapunog ron. dili to akong dialog. Ako tong gisaho. Sa pasaluwa sa min. Ikaw ha, ikaw ha. Ikaw di mapunog ron ako. Asa. Ikaw mapunog na ko. Usap. Hello. Naunsa naman tao Sige na, ay na, sige ninyo ito. Siya may ni ko. Di man, na-concern naman mi nila. Na-concern mi niya kay... Pinangga mo kay nanagot. Tilom di oy concern. Kana mistake na i-concern ni mo. Oo, na. Concern. Nagmamahal ra ganito. Bagay, nagsulta sa itong mga kuhan gihapit ng kurisma. Unsam to sa nimo ba? Isa? Score. Okay, isa. Tinaya lang ito. Balik ko. Oh, pwede sa gabon og muna basta kamoy bahala kung saan ninyo. Ha? Okay, boss. Basta kay ang akong insulti ninyo, why Malaysia ang akong pamisita dito kay basta why Malaysia. Malaysia, wapod. Wa, Sige. nakalimot ako sa ubang dialog. Kay taas kayo. Pamilya sa... Oh. Boss, ang imong gisugo na mo, amo gitumanon, pero ay kalimot na mo. O, dimik, di Oh, ko lagi. kalimutin mo. Dimik, Kalimtan eh. permanente. Basta teman eh, nanate abogado ko yog. Oh, may Attorney problema. Bulagso. Oh, basta mo na to ha. Okay, boss. Pangita mo pagi nga masuod ninyo si Mel og si Shano. Okay. May nang inig-adto nako. Ha? Kay lain dis nagsabot lagi. Boss, mo yan Ah. itabuha, boss. Itabuha tong usa ka iyang pagkumangkon ni Kiko, boss. Kung nabuha nga bunog, basta yung mga inana niya, boss. Kapaw ba yun? Ka na mo, manukol ba yun? Oh. Ay mo kakol. Kay once manukol mo, oh, goodbye. Ha? Ano man, boss? Ha? Agi mo sukol. Di mo nukol, boss. Di mo manukol. Masugot lang ka, boss. Bunogon lang, me. Di ako man yung kontra. Uy, pamulog lang mi dito. Ganun ko
Kanina ram ko nakamatikod nimo, imo ko sundan no. Sunod, pataka man lang ka. Kinsa na suyo? Ako, O ikaw ni sunod ako. Taka man lang ka ni ana na ako kita no dito. ako gaduda. Usa may gibuhati mo diha? Wala. Ako ni ana sambar ko. Wala ko sunod. Ikaw ba? Unsa man ka na kay tuyo nako? Kinsa man ituyo? Wa ko ituyo naman. Yang ano imo kong gisundan? Adi ba kanang nangutan ako ba? Oh, Ngano man tong tulo ka tao? katong Kato sila si Leonardo ba? Leonardo DiCaprio, isa to? oh, kibaw na ko ana. Oh, igso ni katong si Congresswoman. Congresswoman, oh. Ano sige man tog kuan, sige man tog. Kuan man god kanang ato-ato lang niya. Ah, ato lang ni. Kaya kita matanaw, tanaw to wa bay tao. Lagi mo lagi akong gikuanan bagay. Oh, Ay ko. Ngano? Naong ba gina nimo? Nausab naman yun noon yung naong nimo. Sa una di mo ni naanay mong naong. Uy no. Sagday kay ang gaot sakit mo kayo. Ang ba? Oh, mausab yun na imong naong. Mausab ni imong naong. Ikaw to si Siano. Oo, ako. Kato lagi ang Pupresano. Oo. Katong kuway lang siya na. Oo. Nausab lagi santo yuyo. Ato ni yun. Di ba nga ako ba? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Igsuon Pwede, ni. ato ang istorya. Ato ni. Tanaw na, wa bay tao. Mo lagi tanaw sa ha kay kanira bang uban ba pasagag ang balita punan mulupad na. Mulupad, Mulaghan. ya, Oo, mulaghan. mulaghan na oh. Unsa man? Kana bang igsuon ni congresswoman ba? Nga naman. Wa ko ka uyon anak. Ha? Nagtuda jud ko na niya kay murang day na plano nga ngilad sa akong anak nakamatikod ka. Ay, oo! Ngano man to? Di Oy, ako aka na imong anak ba? Sige man nag-kuan sa Oh. itong mga bata-bata ni Oo, kana. Bantay Murag ko. nakulbaan gani ko anak. Nakulbaan ka. Oo, mao na, pag bantay-bantay yun. Ano mo bantay-bantay man ko? Kamu may permis sundan ato nila. Nagnaamoy sa ato. Kami na isa, ang sa anak. Unsa may sa anak ko? Oo, lagi. Ang ko sa anak nila. Nga gani ho, imo rin kong giinan nga nagsunod-sunod ko nimo. Di man ko paglakon layo pa lang ko ba? Oh. Nakakita mo ko nimo ning agi. Ako nakakita nimo ni Agi ka diha. Mo ni ana lang sa ko diri. Walang kung nimo kay abi man ako santo yoyoy ikaw dito. Di santuhin. Santuhin katong magbahaw. Katubang mulagpot sapatos ba? O lagi itong sayo Oo. niyo ana. Mo Katong mga sudan. di ato lagi ni ha. Ah. Kanang akong anak, Ah. daga na mo na jigo. Lagi mo bitaw to. Anya ang kini igsuon sa congresswoman ba? Nakamatikod ka nga. Sige lag magpa-cute. Cute. Di na pa cute og naong, mas cute pa tag naong. Mao sige sinabi. Ako maiko ng tapos may kadungog. Kana manggong na may mga Gwapo pa ka sa katong nanguyab sa imong anak. kana ana jud. Oh. Kita ra mo. Kis Oh, naglaing din mga tao sa kalibutan. Kita na may manghod archer. Na-promote na, nagtukod ko nang dito sa Kuan Lagi. Bohol, oh. Ngano nya unsa tiyo sa. Wa ko'y nagduda ko anang kay ngano. Oh. Kuan na ka ng bisyoso. Oh. Na ay kanina bawa na nako nga gani apil man din na siya atong wa lang madakpi. Sa unsa? Katong ilang mga grupo-grupo ganggang man. Ay, ganggang para sa akong asawa tawag na mo gang, dali gang. O kami lang duha. Gang. Kami lang duha gang. Kay kana mo kung Grupo lagi. mga kana mga batanon karon ba? Oh. Di ka saligan makakita gani gwapa. May babe ka Uy, mga gwapa biya ni imong anak ay kumpiyansa imong anak. asa mo na liwat di ay. Ari mo Naibog gani ko anak gani. Ginoo ko ayaw in town. Uy ako ang among mga lahi. Joke ra na, joke ra na. Joke. Ginoo pag joke ka kay naman kung maawa sa taon ka ay. Mao ni Ako mo sugot. Ginoo ko. cute biya oh. Ay, cute ito. Dahil lagi mo rin kag santo yoyoy. O mao lagi talagi. Ang ako nga, medyo, kining ato Kaya sige magitag kaning, gitar mo gid ining kalibutan. Oh, mamaon gitag na. Magtinabangay ta, kung unsa man gani mga kuan ha. Oh. Kung ano mga madunggan nimo, isultin ako. Sige. Kaya nga no, Oh. ang tungod sa akong sitwasyon karon nga daghan na kay mga gitawag na to og mga shooter. Tutor. Dili eskwela masan na. May kay ko pa eskwelahon kani magkam eskwela god. Tutor Kada shooter ba kana magsunod-sunod? Lagi tutor. Tungod na
mo nang nahadlok ko nga basig ka nang akong anak, di ka kumpiyansahan ba? Nahibawa naman ka. Nga usor baron ka nang gitawag og kidnap for ransom. mo masuko Ya, ira. ang pingin ni imong naong, ang pingin ni kay naginusara ni. Hinahinayaw, kinamuha ko tanaw. Sensitive kay niya magipislit na nausab. Oy, sige. Ikaw ba? Absent sa na imong ipon. Lagi. Ari sa kuha. Na ako'y nakalimtan mo, balik na ko. Ha? Anak. Sige. Oy, kuha na! Here we go. Here we go, Here we go, Here we go, Ano naman ni Kapta? Ay, dress na. Ulo dali ay snacks ay. Nak ni. Dili, ako'y bahin di ba? Nanguha naman. Balik dire. Balik ni. Oo, kana. Brad, maura na imong gipadalit sa atong mga buwisita. Sa to pa, tataw o tingaw pa sa tubig sa mineral water na ang igsuon ni Congresswoman nagkagusto sa anak ni Siano. Kuya, awalo ko. Ang ako, Mama ko nagisulti sa mong big boss. Yay! Sultihan ta mo. Sige, lugar. Sige, maminaw eh. Sultihan ti ka, ako may gwapo diri. Mana tuog yun mo. Ako mismo og si Siano nagistoryahanay. Nga nagagusto ang Kunta to sa congressman? Igsuon sa Ison sa Congresswoman. congressman. Congresswoman. Kami nagistoryahanay. Eh, Nagagusto mo. siya. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Diyan mo. Oh! Asa ko na tong kuan be, swak be, naba dito. Na lagi, ako lagi. Kap! Maunay tinuod kap, tuhoy itong giistorya sa among big boss. Mo gani. Ingon to ni mo ana. Ay, kawa, paglaro mo, si musulti mo, si mong dinay, paglaruan na yung kuan. Ako, Brad. Brad, ako lagi tuhoy. Pero ako, Kap, sultihan ni ka, Kap. Paminaw na ako, Jigo, sakto yun. Oh. Kastorya mo gisla siya, no? Ha? Ano mga kap? Abangan ako. Kap, kana sa kap. Ay, basura si Kap, basura. Ano ka? Ano ka kap? Gano'n ni Kap? Ano mga nakap? Kapag, kap, ano nilikit? Kap, di bagwakan ka gas kap. Natukaan ko na kao maniba niya. Dia, Brad, ito bang, Brad? Naon sa Balik mga- dire. Balik Kap, ibalik na ka, Kap. Hindi na ako balik. Ano nilikit? Masag ka, natukaan ko noon. Mao na sure, Brad. Kaya sa, ang congressman ng uyap. Kuyawan ka, ha? Ito si Kap, Kap, sorry kap. Bagay tayo. Kap, salo ko. Kap, idol rap. Salo ko, kap. Bagay tayo. Hoy, tagatagsa lang, di ka sabot si Kap Idol Rap, tagatagsa lang. Wala di ko mo to. Ako to lang. Jigo. Hoy! Kap, kung sa binuang manimuhang giserve na mo nga snack. Ano? Nga na pustiso. Binuang mali. Ano may mali dire? Kita balik putang na. Kaniha na mo ginusap. Nga no man eh. So ato nang ibalik. Paklaro ko na, paklaro. Ibalik. Oy, binuang ni ka, binuang ni. Spin ka, spin. Kamo ba? Magkuhan na ba ako pangita sa akong Di pustiso? tayo naghatag ana. Wala pustiso na. Kaysa, kuhaan ni! Kay mas labaw kang nilahanglan na ni! Usahay kuha! Tingaon mo? Nasugil eh. Hatag niya kay parehan mi wala ngipon. Pahuar ba ni mo glaway?
rin eh. Abi ko magmani, pagpunit ako. Pandura, ang lasa mo ragik. Dire pa yung Pasensya lang kayo boss na ganina. Natukan juga. Ate, balik ko. Ay, balik. Ang check-up mo ikaw na, oh. Kaya ka na, nasito na. Nya, ngano ako may pasensya, layahan mo na. Oh, ikaw nag... Ikaw mo ligid-ligid. Ay, balik kayo sa istorya ka ba? Istorya ba? Tama ba? Brad, ako ito Brad. Kaya kami nag-istorya ni Siano, Brad. Mauna. Kung na masulti mo anak kap, wa man sila maklaro, musulti, masiglag ba? Tinuod lang ito ka Jigo, tinuod to. Para ganoon sa magiklaro, ani. Kami tuhoy kay mao tay istorya sa mong Big Boss. Minuktok maayo niya ka. Kanya, nakita sila sa ano sa Big Boss. Wala. Kami, nakita mi. Nakita kayo mo. Oo. Nagsugat yung Mesiano. O kamo siya na. Si Big Boss. Yano. Dili kay face to face, nag-anaay pa mi sa now. Naginulitay ba juday? Nagdinulitay pa mi. Pero mama ka. Sultan ka, Chico. Sultan ka. Katawahan na nangita siyang amahan. Napunta niyang amahan. Ay, sa masultiya si Kapi, on sabi. Kapasulti na ka. Elboy ko na pasatiyan ka. Tibok sa diya, oy. Nagsige naman ang kakilong. Tingog. Oy, kompleto ha, oy. Kap, idol. Ay, sabi yung nga si Kapi, tingnan para Ikaw maklaro. mo na, tingog mo siya. Nagsige, magpaabot. Diri ka, amo maningog. Tangin na to. Opo tayo ko, ito ko paslang. Ako gani, nagsige ko gingonin mo. Ganito na prito. Abot ang sulubot. Oy, mura ba rin? Istorya niya, oy. Murang ending man eh. Kap. Dili ba sakti lang gingon Kap, dili. Ang awag tingog ako. Kaya sakitan ako. Kamu rin ka masakitan, idol. Nakay mo? Idol rin, kamu rin ka Nakay masakitan. mo? Ay di. Sakitan lang kayo. Ika ka. Isa ba? Ika na kapital ka pirmi. Baka sa uruguan. Hoy, usapan na ang manibi mo nagpangugsok. Kapitan niya taki na. Uy, Ah, di ba ako ba? Kapay di na, hintante ka, kay mahutdan ka. Ako pala, pamasok na sa bakang. Brad, lalabo kayo yung COVID. Brad, nasakitan ka, Brad. Na-hurt ka, na-hurt. Oy, ano masakitan man ka? O sa may relasyon ninyo ato? Ay, wala yung may relasyon. How come nga masakitan ka? Let me explain. Gusto na ko nga masuod na ko ang igsuon ni Congresswoman. Kana nito na si Ana sa baka sa tulo niya. Ay, Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Unsa na ba ka, oy? Di na makakitang tao. tao day ka. Di na ka, di na ka. Ako'y alalay ni mo. O kung sa'y nago. Unsa alalay? Bahala ko. Attorney, wa man ni attorney blagso. Og di na kay kato. Ako bilabang ko. Ako ni yung gipahambong attorney. Ni graduate na lang pag-attorney. Nahuman og board. Hangtod pero naniguan na wag hapoy kliyente. Pwede doon ako. Unsa ba ka, oy? Ang apirme man kang pildi. Permit ka. Kaya kung nabaniog pa ka nga ang imo mga kaso pirmeng daog. Daog ta ka. Balik ka. Pwede ba Balik ka. Hindi ka ulo na. Gadaon ko ni. Oh, tara. Isa mo di kasukos Kap. Ay, Simbat pinong ka. Kap, dali na Kap! Asam ka? Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala. Nangita og trabaho basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon. Mupahuway
mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.